Mayong adlaw sa tanan. So ani ako karon sa Israel Resort diri sa Kananga. First time na mo nga gibisita diri ang Israel Resort or Mountain View Resort diri sa Matag-Ob, no? Between sa Kananga o sa Matag-Ob. Kauban ako karon ang akong pinalangga nga asawa. Nalingaw siya og langoy-langoy sa bugnaw nga tubig. Actually kanang tubig diri fresh water gid siya, flowing, no? Unya wala ni siya ginabutang diri nga chemical, kay pure water gid siya. So hinlo, nindot kaayo maligo diri tungod kay dili siya chlorinated ang tubig. So natural ra gid siya kay flowing man siya. Unya amo mong isuroy diri kung unsay mga nindot nga naa diri sa Israel Resort. Diri nga resort mga higala, kay gitawag mo pud ni siya og Mountain View Resort. Aduna lang ni siya ay gamay nga tungason, no? Tama-tama ra pud ni siya nga maka-exercise ka pasaka dito sa ibabaw. So makita nimo adunay mga anahaw sa kilid-kilid. So ang ilang nga resort diri ongoing ang construction diri tungod kay gina-develop din nila diri para gyud maka-attract siya og tourism. Unya makita nimo diri sa ibabaw, so mao na ni siya. Overlooking kayo, makita nimo ang kabukiran sa Kananga o diha sa ubos. Ang ilang nga tubig diri ginailisan ni nila twice a week, no? So kaduhan ni nila gina-drain sa isa ka semana. Unya kanunay gyud bag-o ang tubig diri mao nga ma-enjoy gyud nimo ang ka-presko sa tubig. So kung maligo ka diri okay kaayo. Makita nimo na ay pool nga para sa mga bata, unya dito sa Pikas para sa mga dagko, lalom. Ana akong asawa nagmuni-muni pa siya tungod kay gitugnaw, no? Tungod kay sayo pa ni siya sa kabuntagon, maupay pagsubang sa adlaw. So mao na diha makita nimo ang kabukiran sa Kananga, no? Diha sa ubos mao na ang kahumayan sa Barangay Kakao, no? Dili pa kaayo maklaro ang kabukiran tungod kay medyo daghan pang fog, no? Foggy pa kaayo ang kabuntagon. So mao na ang imong makita basta naa ka diri sa ibabaw sa Israel Resort, no? Overlooking kayo. So diri nga resort mga igala gina-develop pa gini nila, no? Sumala pa sa tag-iya, aduna sila ay gustong buhaton dinhi nga kabaguhan tungod kay ang ilang mga cottages diri medyo karaan na, no? So ilan ni nga bag-uhon nga sa matag bisita sa mga turista diri ma-feel gid nila nga komportable sila, no? So para ma-enjoy pod ninyo, no, kung mabisita mo diri ang overviewing nga Israel Resort. So diri nga resort naapod sila ay duha ka buok nga bahay kubo, no? Medyo gamay-gamay lang ni siya nga bahay kubo o good for 2 person lang gud ni siya, no? Kung naay mag-couple diha nga gusto mag-relax na mag-overnight diri, pwede, no? Good for 2 person. Dili kayo siya dako pero at least komportable na kayo ang couple nga maka-relax diri no? So mao ni ang ilang resort diri sa Israel, no? Israel Resort o Mountain View Resort. So sa sunod bisita na to diri I hope makita na pud nato ang bag-ong development sa ilang resort. So mao to. Bye-bye.